Tungod sa pagkagumon sa online gambling, nabalhog sa bilangguan ang usa ka 28 anyos nga lalaki. Human niya giunay pagkawat ang vape shop nga iyang gibantayan. Nahitabo kini sa Ingles V. Rama sa Barangay Guadalupe ning Dakbayan sa Sugbo, diin nagtrabaho isip sales clerk ang suspect. Nabantayan sa tag-iya ang modus sa maong empleyado, hinungdan nga nasakpan kini sa iyang gihimo ug natanggong na sa Guadalupe Police Station. Gingong nakuha niya ang 24,000 pesos nga halin sa tindahan ug ang mga disposable vapes nga nagkantidad og 40,000 pesos. Apan 7,000 pesos na lang ang na-recover gikan kaniya. Giangkon sa sospek ang salaod dungan sa pagbutyag nga nagumon siya sa illegal gambling nga maoy nagtukmod kaniya sa paghimo sa krimen. Nabuang ka, naungo sa sugal nga unsa kay Sir Jan? Scatter online casino. All the types of vices no nga gina-engage. If masubrahan, makatukmod gyud nato sa dautan. So ang pahimangno nato sa uban nga dili lang nato sayangan ato ang kinabuhi, ato ang kaugmaon kay nalulung ta sa vice.